Tulo ka mga kapuso singer ang gipasidunggan ning bag-ulang sa gipahigayong National Customers' Choice Annual Awards. Gidawat ni Asia's Limitless star Julian San Jose ang pasidungog isip remarkable female concert and multimedia performing artist. Samtang wa usab nagpauwahi ang Cebuana diva ug The Clash Season 3 champion Jessica Villarubin isip outstanding new female recording artist. Laing The Clash alumnus ug sparkle artist nga si Anthony Rosaldo gipasidunggan isip Male Singer of the Year. Ang tulo ka mga kapuso singer mapasalamaton sa naangkong pasidungog ug misaad nga padayon silang mudalit og mga awit alang sa atong mga kapuso. Usa sa mga avid fans sa Voltes 5 ang Kapuso Comedian nga si Michael V. Si Bitoy, wa palabya ang unang adlaw sa sinehan sa The Voltes 5 Legacy The Cinematic Experience. Human niya kini matanaw, gipadayag ni Bitoy sa iyang social media nga nahingang siya sa live-action adaptation sa popular Japanese 70s anime Voltes 5 Legacy. Gani, gihulagway niya kini nga all in all, I am very satisfied. Gihangop sa mga netizen si Kapuso beauty queen Winwyn Marquez nunot sa pagdaniya sa karakter isip igsuon ni Urduja. Matod pa, angayan kaayo siya sa karakter, ilabi na nga susama sila og pamanit ni Sanya nga morena. Apan unsa kaha ang iyang papel sa kinabuhi ni Hara Urduja. Kana ang angay atangan sa nahabiling duha ka semana sa mga lihim ni Urduja pagkahuman sa 24 oras.